Ang hapon ta mga palangga. Ang atong sudan is tofu with broccoli. And sa mo diri kung magkaon kag salad nga talong, kanya-kanya ta magpanit. Mga unta mga igsuon, mga palangga, mga amigo. Ang sudano, ako na lang ipaluto ang ako kay panwa na daw gamit. Maayong gabi. Dali ba? Tofu. Ito po. Substitute na sa karne. Mauna nga paboritong bitig ito sa buhol. Yapon. Ani mi diri? Mga kaon ganig salad nga talong. Ikaw na yung mga panit. Kaya rin mo usik nga. Tuslo din sa suka nga aslom kayo. Punta. Talong isa pero eh. Nagumukan yung tagalot. Wala aslom ang tofu. Aslom ang tofu. Ay, yaman na ang unod. Yaman na lang nabilin.